Mga higala ug mga kaigsuonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini usab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa mga kamatuoran. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab nga among igatudlo diha kaninyo, mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o referensya nga among pagagamiton kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. O kining maong tulumanon mga kaigsuonan, mabati na kini ninyo sulod sa 26 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinis Cagayan de Oro City, mabati ang programa dinhining maong sibihan sa RPN DXKO Teleradyo. Matagadlang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O masubli kini sa matagadlang Miyerkules o Biyernes sa alas 10 ang takna sa kabuntagon matapos sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Live kini sa Facebook mga kaigsuonan o makita usab kini sa YouTube. Ingon man sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsuonan, labi na sa mga kaigsuonan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nagkasudong via Facebook Live, nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Dini usab sa United States of America, Sister Rizel Barbosa Samoramos Graham. Dini sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, sa mga Amakiton Justina, Amakiton Hermias family. Labi na sa Igsoon, Brother Nicodemus Niki Hermias. O gingon man dini sa Prosperidad, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino o sa imong pamilya. Dini usab sa Prosperidad, Agusan del Sur, Ambrosio Verano and family. Dinis Butuan City, Brother Dimit and Marina Hubay Campado. Dinis Taguluan, atong igsoon Brother Jerry Idkila, atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos o sa iyang kapikas sa kinabuhi Rosita Co Mangalos. Dinis Claveria, Brother Froilan and Gina Factoranan Mangalos. Dinis sa Lipa, Batangas, mga kaigsuonan, Brother JC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Sa tanan nga mga kaigsuonan nga nasulod sa PBCM compound, kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. O ingon man usab ang atong mga higala nga mga salesman nga kanunay nagsunod usab sa programa, kalakip usab kamo nga among gipanimbaya. O ang atong programa usab mga kaigsuonan nga mabati matag adlaw usab nga Domingo dinis Balingasag, Misamis Oriental. Sa Bay Radio Waikurat FM, mabati kini matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9. Ang takna sa kagabion di nagisuportaran kini og atong i-display sa screen ang presidente sa Women's, Madam Gaga Eugenio, din ang kaabag niya niini ang mga membro o kauban niya nga mga women's group sa Barangay San Antonio. O gingon man usab mga kaigsuonan ato usab nga gi-acknowledge ang chapter president dinhi sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, branch number 16. Nga diin usab nagpahigayon sa programa sa DXPR matag adlang Domingo, RMN DXPR chapter president Brother Jimmy Lintapa. O gingon man ang iyang vice chapter president mga kaigsuonan dinhi gyapon sa branch number 16 sa Pagadian City, Brother Julito Lopez. O ang chapter president usab dinhi sa Tigbawan Liti, sa branch number 61, Brother Elpidio Azores. O ingon man sa iyang vice chapter president, mao si Brother Segundo Baltar. O ang programa usab nato mga kaigsuonan dinis Butuan City sa 1FM sa DXGM Butuan. O ingon man sa Bayugan sa 91.7 City FM. Then gisuportaran usab sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa mga opisyalis sa chapter president nga mao si Sister Leonarda Cano. Kana mo ni ang atong chapter president, dayon ang vice chapter president Sister Ninita Maputi.
Dayon ang Secretary Treasurer sa Branch 26 din sa Butuan, Sister Hernanita Ortiga, mga kaigsunan. Sila mo nagsuporta din sa atong sibihan sa Butuan City sa 1FM DXGM o din sa Bayugan City sa 91.7 City FM. Ang atong legal counsel sa PBC, mga kaigsunan, walay lain, Attorney Ramil Acarion, PBC Legal Counsel. O niyadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga atong i-display sa screen, mao kini 0917-811-8882. O nining higayon na mga kaigsunan, ihatag ko pa kamo sa pagpaila sa mga kaubang ibanghilista o ministro. Kinusap si Brother Sri Saba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. O ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman, katambi ayong usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among igahatod diha kaninyo. O gihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ibanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako na lang mga pagpumusta sa tanan tong mga kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini karong higuna mga kaigalaan ug magisunan ako kamong ihatag sa kauban nga ebanghilista aron sa pagisigot sa mong tema. Dili na to makauban mga kaigsunan ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio tungod kay aduna siya giasikaso. Busa kami lang mao ang gitahasan dinhi haron sa padayon nga mga paghatod ug mga pagtuon sa kamaturan nga gitudlo ni Master. Sa dugang di ay pagpahibalo usab sa mga kaigsunan no sa ato ang konferensya nga palabuton karong Disyembre 29 din sa gibilin ni Master diri kanato adunay ato ang pagpahigayon sa konferensya katulo sa usa ka tuig ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 karong palabuton sunod bulan busa giawhak ang tanan sa pagtambong ni ana kay kalakip kana sa atong obligasyon sa atong pagpangalaga diha kang Master. Og dugang usab ang mga pagpahinumdom gihapon sa mga kaigsunan sa atong padayon nga pag-contribute sa ato ang Palace Reconstruction. Mga kaigsunan sa inyong mga grasya, panalangin, dili nato ihikaw ang atong mga pag-ayuda para sa atong Palace Reconstruction. Dini higayon na mga kaigsunan ang ato ang tema o topiko nga atong pagahisgutan. Ang mga ministro o pari maoy mutudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Mao kini ang atong tema mga kaigsunan nga ato karon nga pagatun-an ining ato karon nga o sa inyo karon nga pagpatalingho. Ngano nga kini mao'y atong nakutlo nga tema mga kaigsunan nga matud pa ang mga pari or ministro mao gimuhimo sa pagtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios tungod kay dili kalimod mga kaigsunan sa padayon ninyo nga pagsunod sa programa nga ang amo gitagaan og mga pagtubag ang naa sa sulod sa PBC compound nga mga kaigsunan. Busa amo ning tagaag pagtagad karon sa mga nanglabay nga mga pagtuon sa programa mabati ninyo nga among gitagaag tubag ang mga pagtulunan nga miatake sa doktrina sa PBC mo sa naniana ang Seventh-day Adventist Church. Pero amo sa atong isit aside kay amo usap nga tagaan og pagtagad kining sistema karon dinhi sa sulod sa pagtulunan sa PBC compound nga hatagan namo og katinawan tungod kay adunay mga kinahanglan ipasabot ngadto kanila aron nga ilang masabtan ang katuyuan namo nga mga ministro nga gidumalahan ni Reverend nga ang katuyuan nini ang pagpasabot gyud sa matinaw. Kay sa sistema sa katawan sa Dios mga kaigsunan nga atong isibog sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo di nangalagad ang iyang mga tinun-an o sa nanyana si apostol nga si Pablo aduna sila'y pag-atiman kanang giingon nga pagpakigbugno or away man kay sa mga nanglabay dunay mga komento nga murag na away ang sistema dili kanamo nga mga ministro nga gidumalahan ni Reverend og sa mga membro away tungod kay nagbinayloay man sa komentaryo dina sa social media labi na sa website sa PBCM International sa PBCM. So para nila murag nasakit sila nganong mang diha man kuno sa social media. Muna among giingon pod diha kang Reverend nga kung doon na mo'y kasakit, mas kami pod usab na sakit kay inyo man nga gi-counter ang amo ang mga pagpahigayon kung na-mention man ang inyong usa sa kapamilya sa pamilya Mabini tungod man gud atong nahitabo
nga krimen nga gihimo sa inuntag breakaway nga mga katawan sa PBCM nga gipanguluhan ni Crisanto Ercilia kay ilang gisunog ang ilang apuhan. So nang react sila kay nganong i-mention man. So walay question kung i-mention tungod kay naamang gud sa pagpahigayon. Sa dihang na-mention ang ngalan ni Brother John Bill Mabini kay naalagi ang pagpahigayon sa pagpasusulod-sulod og espiritu og pagpandong og kamot kay mao may gitug-an ni Brother Pedro Pianyar nang react sila o nang react mo tungod nga nganong mang sa social media. Sumurag na away. So kung away man among i-explicar diha kaninyo og sa mga naminaw nga dili ni away sa literal nga away nga magkinawrasa ita kung dili minayluay lang tas rason. Atong susiyon sa unang panahon brother ini kinibang atong nasinati karon nga doon na puntay pagpahigayon sa mga pagtubag sa atong kauban nga mga igsoon sa pagtulunan sa PBCM. Inuntag kauban kay naa pa man mo pero kung mapamatud-an nga wa na gyud mo magsubay sa prinsipyo nga iya ni Master, basit mo lugar ta karon nga mga mini ta nga igsoon sa pagtulunan sa PBCM. Sa panahon ba sa atong Ginoong Jesucristo, ang pahayag ni Pablo, ana ba pod ang ilang mga pag-atiman o doon na sila gihimo nga mga pakigbugno nga naa sa gawas, but ipasabot dili sakop sa pagtulunan sa iglesia o doon na pod sila kabalaka o kahadlok nga naa sa sulod sa iglesia, brother ni? Sa panahon kang Kristo, Brother Ronnie, aduna ginailang nasinatian nga adunay pakigbugno sa gawas o kahadlok sa sulod. Ang mga sinulat ni Apostol Pablo atong ipakita sa screen ang Biblia, Seventh-day Adventist Church. Atong mabasa din sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 5 sa pagpahayag sa balaan nga kasulatan na gaingon. Kay bisan sa amo ng paghidangat sa Macedonia, ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay. Hinunua ginasakit kini bisan asa kami liso, pakigbugno sa gawas og kahadlok sa sulod. Mga kaigsuonan, atong nakita o nadungog nato ang gibasa ni Brother Rini sa pahayag sa Biblia sa sulat ni Apostol nga si Pablo nga matod pa niya kay bisan sa amo ng paghidangat sa Macedonia ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay kay naagod sila sa ilang buluhaton. So agi pahulay daw ang ilang mga lawas, hinunua gisakit kini bisan asa kami liso. Unya maton pa niya pakigbugno sa gawas o kahadlok sa sulod. Aduna day sila pakigbugno nga gihimo sa gawas ug duna po'y gi-explicar ni Pablo nga may kahadlok siya sa sulod nga naa sa sulod but ipasabot nga naa sa iglesia. Katong sa gawas katong wala masakop sa iglesia nga matod pa ila daw nang gibugno. Karon brother Diver. Unsa ba ang gihulagway sa Biblia kining giingon ni Pablo nga aduna siya kahadlok sa sulod? Atong example ang Biblia unsa bay but ipasabot niini ngano man nga misinati og kahadlok si apostol si Pablo diha sa sulod. Kaya naam gud sila yung mga igsoon nga mga mini bradro niya hilig og paglipat-lipat ba. Atong pagapribahan sa Biblia kining may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 3 nya ikama nato sa 26 ato lang iuna og display ang bersikulo 3 ingon ini ang atong babasa. Apan nahadlok ako nga maingon nga si Eva hinglimbungan sa bitin pinaagi sa lipat-lipat niini ang inyong mga panghuna-huna pagapahisalaagon gikan sa maminatud-on og putli nga pagka mahinalaron kang Kristo. Dayon sa bersikulo 26 mao kini atong babasa. Sa masubsob nga panaw nahimutang ako sa katalagman sa mga suba, sa katalagman gumikan sa mga tulisan, sa katalagman gumikan sa akong mga katagilungsod, katalagman gumikan sa mga hintel, katalagman sa syudad, katalagman sa kaawa-awan, katalagman sa kadagatan, katalagman gumikan sa mga igsuon nga mini. Kung mao mga kaigsuonan sa atong gisusi sa pahayag ni Pablo nga aduna sila pakigbugno sa gawas ug may kahadlok sa sulod. Kini di ang pagkahadlok sa sulod mao day kini nga sama daw kang iba nga gilimbungan sa bitin pinagig lipat-lipat. Doon na day mohimo og lipat-lipat nga matud pa mooy usa nga nabalaka og nahadlok si Pablo. Kay muhimo diay pod sa paglimbong sama daw sa bitin nga milimbong kang iba og nihimo sa paglipat-lipat mao na ang kabalakag kahadlok ni Pablo. Unya sa ilang panahon gidugang sa pag-explicar ni Pablo nga naa sila mga pagsinati nga mga katalagman. Apil ang katalagman nga ilang nasinati mga higalag mga kaigsuonan. Mao ang katalagman gumikan daw sa mga igsuong mini.
ngano kahang nahimong igsoong mini tungod kay wala na kana magsubay sa prinsipyo nga gipatuman nila ni apostol nga si Pablo. Munang sa among dapit dili ni direktang minion mo namo kamo nga ni comments diri sa programa sa pagtulunan sa PBCM pero mulugar gyud nga maingon ni ana kun dili man nato ma-correct ang sistema, dili ninyo ma-correct ang sistema ug dili mo magsubay sa kabubuton ni Master nga gipatuman sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Nakaron Brother Ronald, kay gingon man nga kini diayng mga kabalaka o kahadlok ni Pablo tungod kay dunay mohimog lipat-lipat giingon na nga katalagman nila asa nagikan sa mga igsoon nga mini. Kini bang giingong mga igsoong mini, Brother Ronald, nagpadaog ba ni ini sila si apostol nga si Pablo? Wala ba ni nila gitagaan og pagtagad aron ilang ma-explain nga sila nga nagapayuhot sa mga paglipat-lipat wala gid masubay sa kabubuton sa Dios? Nagpadaog ba sila ni ini, Brother Ronald? Sa panahon nila ni Apostol Pablo, kining mga igsoon nga mini nga gipahayag ni Apostol nga si Pablo, wala gid sila magpadaog ani Brad Ron. Og ang puriba atong pagabasahon, natay Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod sa 5 ingon ini nga atong mabasa. Apan tungod sa mga igsoong mini nga gipasulod sa hilom ug miyuhot aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga naato diha kang Kristo Hesus aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan. Sa bersikulo 5 ato ipadayon, kanila wala kami magpadaog bisan makadiyot na lang aron ang kamatuoran sa maayong balita magapabilin alang kaninyo. Kung mao mga kaigsunan sa nabasa sa gibasa sa kaubang ministro mga kaigsunan nga wala gid sila si apostol magpadaog niadtong mga igsoong mini nga matud pa usan ni nga ilang natagamtam ingon nga mga katalagman diha sa ilang gabanahonan kay muhimo man sa paglipat-lipat, ha? Kahadlok ni Pablo nga naa sa sulod kay maingon daw si iba hinlimbungan sa bitin, ang bitin mao man ang yawa kay nagahimo sa paglipat-lipat, wa sila magpadaog ni ana. Kay nga naman aron nga bisag kunog makadiyot lang wala gid sila magpadaog aron ang kamatuoran sa maayong balita magapabilin alang kaninyo. So dunay mga inuntag exchange conversation nga gibuhat ni address ngadtos mga igsoong mini matud pa ni Pablo. Nakaron pag-ingon Brother Rini ni Pablo nga dunay pakigbugno sa gawas ato pa dili sakop lugar sa pagtulunan diha sa iglesia. O sa matanga sa pagkigbugno, bugno ba nga pinagi sa unod o bugno nga pinagi sa rason o sa pangatarungan, Brother Rini? Dili gina siya bugno pinagi sa unod, Brother Ronoy, kung dili bugno pinagi na sa pangatarungan. Aniya atong pagabasahon ka nakasulat diri sa ang Biblia, adunay tatak sa Seventh-day Adventist Church sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 ngadto sa 5 ang nakapahayag. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Sa 4, kay ang mga hinagiban sa among pakigubat, dili man manghinagiban sa unod. Kung dili tungod sa Dios, makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan og ang tanang mapaytas-ong babag nga nagali batok sa kaybalo sa Dios o ginabiyag namo ang tanang panghuna-huna aron kuni magmasunog tanon kang Kristo. Matinaw kayo mga kaigsunan sa gibasa sa kaubang ministro nga kung atong tanawon ang sistema sa pakigbugno nila ni Pablo nga naas gawas dili day pakigbugno o pakigaway o pakigubat nga unod nun nga mogamit og mga hinagiban. Kung dili matud pa ni Pablo, bugno do na magilumpagon ug gubat do na magilumpagon. Matud pa ginalumpag namo ang mga pangatarungan og ang tanang mapahitasong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. So kini siya apply ngadto sa mga di magtotoo. Possible pod nga ma-apply sa diha sa kauban sa pagtuo. Kay rason man di bungkagon ang mga pangatarungan og masusi nato kung kinsa gyud ang naa sa hustong mga pangatarungan dinhi sa panahon sa ato as kang master nga si master nagtudlo og nagbilin kanato og atong sundon nga leader nga wala lain ng atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Nakaron sa pagtulunan sa PBC mga kaigsunan atong makita nga sa ako nang gikaingon dinhi sa social media dunay nag-comment sa ato ang PBC Facebook page Brad Diver. O may siguro nga ato kining pagabasahon aron mahibaluan og atong i-mention pud ang iyang pangalan
di man lugar inunta nga dautan ang pag-mention kay aron mahibaluan nga gikan kaniya ang maong comments unya ato dayon tagaan og pagtagad ang maong comments diya sa ato ang Facebook page. Brad Deber. Okay, Brad Ron. Atong pagabasahon din sa ato ang PBCM official Facebook page, no? Ang komento niining Adelina Amigable Mabini. Mao kini yang comment, Brad Ron. Atong pagabasahon nag-ingon ini. Pero unsay gibuhat, nag-awaya, wala magsinabtanay, nagkanya-kanya og garbo. Dili maminaw sa usag-usa. O matud pa niya. Kumo kay taas sila kaysa uban. Dili na lang maminaw kung unsa buot ipasabot sa uban. Ug muingon si Master dili magpataka og yawit-yawit. Kay dili usa, duha or tulo lang ang iya gitagaan og pahintulot sa pagwali og maayong balita. Kitang tanan diha sa PBCM. Unsa man di ay buhat sa misyonarya og misyonaryo. Dili ba pagmisyon usab? Bahin diha sa kang Master. Matud pa ni Adelina Amigable Mabini, Bradron, yang comment sa ato ang PBCM official Facebook page. Okay. Ato ning tagsa-tagsaon sa paghatag mga kaigsunan o pagpasabot. Matud pa din sa mga punto lang sa iyang mensahe kay taas-taas mo ning iyang komentaryo, Brad Deber. Unsay gibuhat, nag-awaya daw mo ilang pagsabot kay nagbinayloay man lugar sa pangatarungan. Away nang iyang panghunahuna nini. Aw, why question on away basta away lang sa pangatarungan og rason. Wala magsinabtanay, nagkanya-kanya o garbo. Kining pagingon nimong walay pagsinabtanay, kinsa may atong sabton, ang katong wala masibo sa prinsipyong Master, may atong tagapagsabot, di ba atong i-explain nga ikaw wala nimo na masabti. So kung mayong kag magsinabtanay, sakto magsinabtanay ta, pero kinahanglan ang sabto na to kadtong naka-explain sa husto nga gikan kang Master. Na karon, pagingon nimo nga nag-awaya, sa Biblia ba, wala ba'y pagpahaya sa pagtudlo ni Master Derek Canato, Brad Ronald? Wa ba'y ingon nga mag-away, pero kung mag-away man, wala ba'y pasikaranan, Brad Ronald, sumala sa pagtudlo ni Master Derek Canato? Naagid tayo pasikaranan, Brad Ron, ang gitudlo ni Master dinhi kanato. Nga, kung makig-away, panalitan, kinahanglan na agi pasikaranan. Ampuri ba atong pagabasahon sa Biblia? Nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Proverbio Kapitulo 3, versikulo 30, ingon ning atong mabasa. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Kung mao, sa tudlo ni Master Derek Canamo, mga higalag mga kaigsunan, kung away man ang sistema di ay, away sa rason, sa pangatarungan, pero kinahanglan nga kung makig-away ang usa ka tawo, kinahanglan adunay gipasikaran. So dili pwede nga magpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran. So ang among gipasikad sa among pagtubag kung away man sa inyong pagsabot kining inyong mga komentaryo sa social media. Na usa sa imong gihimong komentaryo kining giingon nga gibasa ni Brad Deber sa nga na-post sa PBCM international Facebook page. Ang dugang dinhi matod pa dili maminaw sa usag-usag kumo kay taas sila kay sa uban. Wala ba may mag-ingon nga kung taas man ang katungdanan ng daog-daog nami sa mga membro lang, no? Og matod pa dinhi og muingon si Master dili magpataka og yawit-yawit kay dili usa, duha o tulo lang iya gitagaan og pahintulot sa pagwali og maayong balita. Kitang tanan diha sa PBCM. Unsa man day buhat sa misyonaryo og misyonarya dili ba pagmisyon? Sakto ka. Pero angay mahibaluan nga dili ang tanang misyonaryo og misyonarya or membro kung nagmisyon man gitawag magwawali. Pero kung ang magwawali mo misyon mo sangyaw, automatic tawag og misyonaryo ang tanang mga magwawali. Mo nay angay mahibaluan. Dili kay nagmisyon ka, magwawali na. Lahi ang buluhaton sa magwawali kay biblikal ang pamaagi o ang pagsangyaw o pagmisyon lahi pud na, no? So kinahanglan nga atong mahibaluan na. So wala lugar inunta nga nasupak og na inuntag ng komentaryo ningon mi sayop ka ni ana kay dili usa o duha o tulo lang ang giingnan ni Master. Tanan bitaw kay sugo na sa tanan nga mga katawhan nga isangyaw ang iyang ngalan. Pero lahi ang bulaton sa mga misyonaryo og membro og sa mga magwawali. Gani, sa sugo ni Master, napati kinis atong balaod sa Mission Brad Rene. Nga diin, number 1 gyud nga balaod. Nga gipatuman ngadtos mga katawhan sa PBC, mga membro, misyonarya, ang pagmantala o pagwalis ngalan sa atong magtutudlo. Hain kini
sa atong balaod sa mission, Brother Rini, mabasa? Anya, Brother Rone, atong ipa-plaster sa screen, no, ang numero 1 nga balaod ug sa number 1 pod nga page, na diha gibutang nga pagmantala sa ngalan ni Master nga mao ang Espiritu Santo kang kinsa siya mo ang nagtudlo sa tanang mga butang og sa pulong sa Dios. Okay? Oh. So naagyod sa ato ang balaod sa mission, mga higalag, mga kaigsunan, no? Naagyod sa balaod sa mission, nabasa, gibasa sa kaubang ministro, Brother Rini, nga mao ni siya balaod numero 1 pagyud, pahina 1, pagmantala sa ngalan ni Master nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo. Muna nga kung tanan nga mga katawhan, mga missionary mag-mission, mao gina siya buhaton. Pero matod pa nga lahi ang bulaton sa magwawali ug lahi pod ang sistema sa pagsangyaw sa mga misyonaryo o mga misyonarya. Kung ang mga misyonarya, mahibalo man mo kutlog Biblia, kay nakapaminaw sa wali, kay matod pa ni Master sa una sa Ebanghelyo, kung ang mga magwali diya sa Palace Quadrangle, ang mga misyonaryo, ingon si Master, pagdaan magbulpin o papel o ipanglista ninyo, ang mga gipanglitok sa mga magwali ng mga bersikulo o kapitulo para maupoy magamit o ma-apply ninyo. Pero dili gyud inuntag tudog yun nga biblical ang pamaagi sa pagsangyaw sa mga misyonarya. Kung dili ang biblical nga pagwali o pagmantala naa sa mga magwawali o ministro. Gani, nga naman nga nakapatik sa balaod sa misyon, tungod kay si Master mismo usab, Brother Ronald, na mahayag sa iyang mga pag-ibangilyo sa una nga matod pa niya moabot ang panahon. Agin man niya nagpangutana gani, nga dili daw mangita si Master sa abot sa atong uma, patigayon or nabatay daghang kwarta kundili ang pangitao ni Master, ang gipangutana ni Master sa kadaghanan kung aduna bay kitay membro. Naba nga atong mabasa ang pahayag sa atong matutudlo, Brother Ronald? Oo, brother, atong pagabasahon o atong i-plus sa screen. Ang pahayag ni Master, mao kini. Giingon, moabot ang panahon nga dili ko mangutana kung pila ang abot sa inyong uma o abot sa inyong patigayon o daghan ba mug kwarta. Apan, ang akong pangutana kaninyo kung pila ba kabuok ang inyong membro. O mao na, ang usa sa gipahayag ni Master sa panahon nga mag-ibanghelyo siya. Matod pa niya, yung giagig pangutana, moabot ang panahon nga di ko mangutanag pili abot sa inyong uma o patigayon o daghan ba magkwarta. Kundili ang ipangutana ni Master kon pila kabuk ang atong membro. Sa tubag kon mangutana si Master pila atong membro, kinahanglan gid ta nga magmisyon, magmantala haron makamimbro. Kay matod pa ni Master, akto sa iyong mga pag-ibanghelyo sa una nga nangagabot ang mga PBCM, akto gyud gili-li ni Master nga dili niya mahimo nga katawan ang tanan nga nangabot kay nalili ni Master nga dili tanan iya. Ingon si Master daghan ang iya nga naa pa sa gawas tawagunon nga ang pagtawag mao nang magwali, walihan ang mga tao. Aron pag-abot unya sa panahon nga mangutana si Master natay ikahatag nga membro kay dili mangita si Master sa abot sa uma or patigayon kundili membro ang pangitao ni Master. Pero giunsa sa pagpahayag sa atong magtutudlo, Brother Deber, ang pagpatagad mahitungod sa mga misyonaryo o sa mga magwawali. Ningon ba si Master nga ang mga misyonaryo mo'y magwali nga nagaukap og Biblia o unya ang mga tao adto maminaw? Or diha gyud sa mga magwawali ni gawas sa pulong ni Master nga kinahanglan ang mga magwawali or ministro nga diin do na gipahiluna pod nga leader nga mo nang gitawag chief minister adto ang mga tao o mga membro magpatalingog diin mo'y ilang gihimong pag-ukab sa mga kasulatan nga maong Biblia panahon nga sila muwali. Oo, diha gyud ipagpaminaw ang mga membro, brother, diha sa mga magwawali. Oo, ug mao jud sad kana ang sulti ni Master anatay audio clipping, brother, nga atong ipagpaminaw. Wala lain so namuyag-yag sa kinatibok ang sunasod ang rally lang sa BBCM ang tao maminaw kahit taga-daton kung meron ba ang Biblia kahit wala magwali ang BBCM walang pataka, walang unsa yung pagwali gagaitan sa mga libro na dokumentado ang BBCM kaya dili man mahali ang BBCM idasda na lang na magyaw-yaw-yaw pa na. Ato nabati ang pahayag sa atong magtutudlo nga ang mga tao adto maminaw sa mga magwawali kay ang mga magwawali sa PBCM wala magpataka og yaw nga bisan unsa lang diha kun dili nagaukab sa mga libro Biblia o mga dokumento nga mga referensya kinsa didto sa mga magwawali. Karon sa Biblia
Brad Rene, gawas nga gipahayag sa atong magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio nga adto gid ang tawo maminaw sa mga magwawali kay muyagyag sa kamatuoran gamit ang Biblia ug mga dokumento referensya. Og ibase ta sa Biblia kinsa ba ang magahimo sa pagtipig sa kahibalo ug unsay katawagan nila sumala sa Biblia kung sila anaa sa ilang mga ngabil ang pagtipig sa kahibalo sa Dios. Ang mga tao nga magtipig sa kahibalo, Brother Ronnie, mo katong mga saserdote. Sila ang mga sinugo ni Yuba sa mga panon. Okay, pribahan na to, brethren. Atong ipa-plus sa screen ang Biblia. Doon ay tatak si Adventist Church sa Malakyas, Kapitulo 2, versikulo 7 ang nakasulat. Kay ang mga ngabil sa saserdote magatipig unta sa kahibalo o pangitaon unta nila ang kasuguan diha sa iyang baba kay siya mao ang sinugo ni Yuba sa mga panon. Klaro kayo nga nabasa sa Biblia, sa atong gisusi, atong ibiblikal, gawas nga nagpahayag ang atong magtutudlo, Brad Rene, Brad Deber, o Brad Ronald, nga adto ang tao maminaw sa mga magwawali. Sa Biblia di ay, doon giingon nga mga sinugo sa Dios, og matod pa, kini sila gitawag og mga saserdote, og diha sa ilang mga ngabil, nagatipig sila sa kahibalo sa Dios. Brad Ronald, atong susihon, unsa ba ang katawagan ni ining giingog saserdote nga diha sa ilang mga ngabil magatipig sa kahibalo unya gitawag ni sila og mga sinugo sa Dios sumala sa Biblia. Kining saserdote, Bradron, maora ni ang ministro. Atong pagabasahon sa Biblia, kining Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Isaias kapitulo 61 bersikulo 6 ingon ning atong mabasa. Apan kamo pagahinganlan nga mga saserdote ni Jehova, ang mga tao mutawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios. Kamo magakaon sa bahandi sa mga nasod og sa ilang himaya kamo magapangandak sa inyong kaugalingon. Kung mao, kini diayng mga saserdote nga nagatipig diha sa ilang mga ngabil sa kahibalo sa Dios gitawag sinugo sa gibasa sa kaubang ministro Brad Ronald gitawag dahi kini sila mga ministro sa Dios sumala sa gibasa sa Isaiah 61:6. Mga ministro sa Dios ang mga saserdote mao ning magatipig anaa sa ilang mga ngabil gitipigan ang kahibalo sa Dios gitawag mga sinugo sa Dios. Bradeber, sa ubang hubad naman sa Biblia, kining saserdote nga magatipig sa kahibalo, nga gitawag og mga ministro, unsay laing katawagan, og unsay ilang katungdanan, diya sa panon o sa katawan sa Dios. Ang laing katawagan na bradon kanang saserdote ug ministro mauusab ang mga pari sila bradon. Dayon, unsa po dayon ang ilang katungdanan didto sa katawan sa Dios. Ato pagabasahon kining maayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi sa Malakyas kapitulo 2 bersikulo 7 nagaingon ini katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Bradeber, sa imong gibasa, unsa daw ang katawagan ining mga saserdote nga maora pud na ang ministro sumala sa imong gibasa, Bradeber? Mao ang mga pari bradron. Mao di ay ang mga pari. Unsay ilang katungdanan sa mga pari or saserdote or ministro, Bradeber? Diha sa pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios bradron. Didto ba sa mga misyonaryo ug misyonarya o membro ang katungod sa pagtudlo mahitungod sa kaalam mahitungod sa Dios? Wa. Dili Tuwa yun. sa mga ministro, saserdote or pari. Kay nganuman, adto ba usab magpakisayod ang mga katawhan ngadto mga misyonaryo ug misyonarya or mga membro, Bradeber, sumara sa imong gibasa? Dili kundi adto sa mga magwawali bradron. Or ministro or pari magpakisayod ang matud pa katawhan sa Dios. Magpakisayod bahin sa akong kabubuton. Sa payag ni Master, magwawali mo gitagaag gibog aton nga ang tao adto maminaw. Sa Biblia, ang mga ministro mao man ang magwawali. Kay mao man ang address ni Master sa mga ministro, magwawali or ministro or evangelist. Sa Biblia, gitawag saserdote or pari, ministro, adto ang tao magpakisayod kay anaa kanila ang katungdanan sa pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Naanita sa sistema, balikan ta
ang Facebook page, Brad Deber, ni Adelina Amigable Mabini. Atong gi-mention kini kay siya man ani. Sa miaging Domingo sa pagpahayag sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Gitubag nato ang ilang pagsabot unsa man kuno di ay ang buti pasabot nganong nagpatindog si Master og bandila. Kay matod pa niya kanang mga bandila mao kuno kana nga moabot ang panahon nga ang ilang mga sistema sa pagsulti og nagkalaing-laing pinulungan masabtan ni anang mga nasura nga naagi patindog ang bandila dinha sa PBCM Palace Quadrangle. Unsay iyang comment, reaction, Brad Deber, human nga iyang napaminawan ang programa niadtong Milabayng Domingo. Unsay iyang comment, Brad Deber? Atong pagabasahon, Brad Ron, mao kini ang comment ni Adelina Amigable Mabini sa ato ang PBCM official Facebook page. Ato pagabasahon, no, nagaingon ni ini. Don't make conclusion on that flag because flag and different languages are not the same. If we talk about flag, meaning to say, in spiritual ways, yan ang panghitabo nga mukayab na ang maong bandila para pagpasabot sa lain-laing tao nga dili na magpakabuta bungol. Kay kung mahitabo na, ang tanan may kadaugan na tungod kay panahon na karon sa Dios Espiritu Santo. Mao ka na itong nabasa, Bradon. Okay, so mao ni iyang comment sa Milabay nga Domingo. Matod pa niya, don't make conclusion about flag. Kay matod pa niya, cause flag and different languages are not the same. Sa ato pa, dili kuno ta mo conclude mahitungod sa mga bandila or flag tungod kay ang nagkalaing-laing pinulungan dili daw kini pareho sa mga flag. Ug atong tanawon bitaw, ang kanang mga nagkalaing-laing flag, doon na sila mga nagkalaing-laing pong pinulungan kay di man na parehog pinulungan ang mga nagkalaing-laing flag nga gipatindog ni Master didto. Subot ni pasabot lugar nga murag nangita siya idea nga lahi ang nagkalanglaing pinulungan sa flag dili kuno ta mo conclude. Ngano na kayon ka nga dili mo conclude? Tungod kay gi-explicar man gud namo kang reverend nga ang pagpatindog ni Master sa bandila dili na nagpasabot aron nga magasulti tag lain nga mga pinulungan. Nakabantay ka, sister? Niadtong Milabayng Domingo nga diin ni question ko kung mao man day na nga imong gibasi ang flag nga gipatindog sulod sa Palace Quadrangle, mangutan ako, unsa nga pinulungan naa ninyo haom sa flag nga gipatindog ni Master. O aside sa English, kay nag-English man kadre. Foreign language man na may flag sa US dito. So haom lugar ka, nakasulti kag English. How about other flag representing other nations? Be, nakakaanang mga pinulungan na? Di ba wa? Pero nga nahibalo kag English, tungod kay maklaro nga doon na ka di ay nakatunan. Labi na professional ka, di makabalo kag English. Kabalo-balo gani may gamayng English nga dili may mga degree holder. Kaya nakakatuon man pud me, naka-eskwela man pud me, napoy ginagmay namo. We speak little English, we understand little English, but we cannot speak fluently in English. Mao na. So karon, mo nang imong comment. Pero sa previous nga comment niya, Brad Deber, atong basahon ug unsay iyang pag-comment sa previous niya nga diin gitubag nato kauban si Reverend Charlie. Atong i-display, Bradon, mo kini ang comment niya sa miagi sa atong PBCM International Facebook page mo kini. At tama lang na makabalota sa nagkalain-lain na pinulungan kay kung atong materyalon na may mga dayuhan nga mangutana bahin sa atong pagtulunan ug makatubag kita. Dili ba naaman gani gibutang diha sa palas ni atong sa wala pa masunog? Naa diha gibutang ang nagkalain-lain nga mga flag. Hinaot na sabtan na ninyo. Mo ni ang iyang previous nga comment, no? Pangahigalag mga kaigsunan, nga tama lang daw nga makahibalota sa nagkalain-lain nga pinulungan kay kung atong materyalo na may mga dayuhan, foreigner. So foreigner, gikan na sa laing nasod, lain-laing nga mga nasod. Nagrepresent pud og lain-lain nga mga flag. Mo imong punto ha, tama lang nga makahibalota sa nagkalalaing pinulungan kay kung atong materyalon na may mga dayuhan nga mangutana bahin sa atong pagtulunan og makatubag kita dili ba naaman gani gibutang diya sa palas niadtong sa wala pa masunog gandiha gibutang ang nagkalalain nga mga flag hinaot na sabtan ninyo. So ang inyong pagsabot tungod sa flag nga gipatindog ni Master representing sa mga dayuhan kinahanglan nga magsulti tag nagkalaing-laing pinulungan. Pero ang pangutana, haom ba niya ang mga flag sa mga dayuhan nga mga nasod ang inyong gilitok? Mao man na. Daw bi og wa na mahaom. Otong among gipangutana,
aside sa English language, unsa ang lain nga language nga haom sa flag nga naa sa Palace Quadrangle haron nga kon pananglitan mangutana sila, makasabot sila nga kining atong panahon na diay sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Unya sa imong previous nga comments matud pa nimo diha, away-away wala kunoy pagsinabtanay. Nisabot mi ninyo. Tungod kay nagkutlo-kutlo pud mo sa Biblia. Ang inyong gigamit nga naa sa Biblia nga nagpadayon mo sa pagsulti ug nagkalaing-laing pinulungan. Amo pud nang gigamit kay gipasabot namo ninyo nga naa na sa Biblia tuod, pero ang wa ninyo mahibaloi ug wa ninyo masabti kanang mga paagiha dili magpadayon kay dili mana mao ang kahingpitan. Hain kini, Brad Rini, nga mabasa sa Biblia diin sa dili pa lugar nato mabasa kana nga ang simbolo sa pagpatindog ni Master sa maong bandila dili aron nga magsultig laing pinulungan, kundili ang pagpatindog o pagpakayag sa bandila dunay purpose kay sa Biblia abilidad sa Dios nga ang iyang katawhan ngadtos iyang katawhan nga magpakayab gayud og bandila. Hain kini Brother Rene. Aniya ang prueba, Brother Rene, kining Biblia adunay tatak nga 70 Adventist Church. Naka na magbasa diri sa Salmo kapitulo 20 bersikulo 5 ang nakasulat. Kami makadaog diya sa imong kaluwasan og sa ngalan sa among Dios magapakayab kami sa among mga bandila. Si Jehova magatuman sa tanan mong mga pangayo. Busa sa Biblia nabasa nga adunay pagpakayab sa mga bandila. Mo nang sakang master doon na po'y pagpakayab sa bandila. Pero gisabot ninyo nga kinahanglan mahibalota sa nagkalanglaing pinulungan tungod ni anang mga nagkalanglaing bandila nasa ipan. Kinagis Biblia pod nga naay pagpakayab sa bandila. Pero Brad Ronald, kinibang pagpakayab sa bandila nga nabasa sa Biblia gibasa ni Brad Rini. Unsay katuyon og dugang paghatag niini para sa unsa? Pakayabon ba kini para sa walay tumong o pakayabon kini para nga dunay katuyuan nga kini pakayabon tungod sa kamaturan? Ang pagpakayab sa bandila, Bradon, dili sa pagsulti sa nagkalalaing pinulungan. Kundili, gipakayab ang bandila aron sa pagluwas sa mga katawhan sa Dios. Og pagpakayab usab sa kamaturan og Pagpakayab sa kamaturan, oo. pagluwas usab sa katawhan sa Dios. Oo. Hain ang prueba Brad Ronald. Ani ang prueba atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa nakasulat sa Salmo kapitulo 60 bersikulo 4 ug 5 ingon ini atong mabasa. Nagahatag ikaw og bandila niadtong mga nangahadlok kanimo aron ilang pakayabon kini tungod sa kamatuoran. Gayon na sa 5, aron maluwas ang imong mga hinigugma, luwasa pinaagi sa imong tuong kamot ug tubaga kami. Mga igsoon, mga higala og mga kaigsuonan, mga mahal na mong tigpaminaw, mao ni ang purpose ngano ang magtutudlo mas kaduna po'y pagpakayab sa bandila nining kapanahonan sa Espiritu Santo. Dili ang katuyuan para nga ang iyang katawan maglitok o magsulti og nagkalain-laing pinulungan. Ang katuyuan nganong dunay pagpakayab og bandila tungod kay kini pakayabon alang sa kamatuoran kay adunay pagaluwason nga mga katawan sa Dios nga iyang mga hinikukma. Munay katuyuan, unang gitubag og ay na dili masabtan sa imong pahayag kinahanglang magsinabtanay. Di sabto nimo ang dapit sa mga ministro o magwali nga nakahatag og gustong pagpasabot. Nakaron, nakasulat sa Biblia nga dili ang katuyuan sa pagpabarog sa flag pagsultig nagkalaing-laing pinulungan. Gani ang uban nga mga chapter president nangabot sa PBCM pero wa sila mangabot sa PBCM tungod kay na membro sila ang gigamit sa pagmimbro mga pagsulti og nagkalaing-laing pinulungan. Kay matud pa nila si Master mo nag-ingon nga kanang pagsulti og nagkalaing-laing pinulungan didto ra kana sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Doon na ba kitay mapabati brother? Sa atong programa nga may chapter president, mga chapter president nga mopahayag niini nga kanang pagsulti og nagkalanglaing pinulungan. Panahon lamang kana sa atong Ginoong Hesukristo. Naa Bradron sama ni chapter president Felix Narti Bradron. Niya atong patalinghugan ang ihang sulti. Okay, atong paminawan. Ako di si Felix Narti, usa ka chapter president sa Camotes Island, Cebu. Sa akong magkamimbro, wala gid ko kadungog nga nag-ingon si Master nga magpasudlan og espiritu aron sulti ang laing pinulungan. Wala gyud. Maton pa ni Master, kanang pagpasulod-sulod og espiritu aron sulti naglaing pinulungan. Sa panahon na ni Hesukristo, maton pa ni Master,
Pero sa iyang panahon, labi na karon sa Espiritu Santo, wala magsugo si Master. Aro kayo sa pahayag sa chapter president Felix Narte nga kanang pasulod-sulod sa espiritu ug magsultig laing-laing pinulungan sa panahon na kang Kristo. Pero sa panahon sa Espiritu Santo, matod pa ni Master nga gikutlo ni Brother Felix Narte chapter president, wala na nang pasulod-sulod sa espiritu ug pagsultig nagkalaing-laing pinulungan. Gawas kang chapter president Felix Narte, Brother, kinsa pa? Si Chapter President Rodrigo Canyaman usab ra doon. Ang father sa atong kaubang magwawali, Brother magwawali. Ronald Canyaman. Mhm. Atong paminawan. Ako si Rodrigo Canyaman, usa ka sapter sa Mati Kagwait, Surigao del Sur, na membro ko sa 1987. Ug sa akong pagka-membro, wala magtudlo si Master og kanang pagsulti og naglain-lain nga pinulungan o magpasulod-sulod og espiritu nga magasulti og naglain-lain pinulungan. Matud pa ni Master, wala na nang pagsulti og mga naglain-lain nga pinulungan kaysa panahon pa na kang Kristo. Ang pahayag sa chapter president Brother Rodrigo Canyaman o ni chapter president Felix Narte, pareho matud pa ni Master kanang pagsulod-sulod og espiritu og pagsultig nagkalaing-laing pinulungan wala na sa atong panahon sa Espiritu Santo kundi panahon kana sa atong Ginoong Hesukristo. Nagawa sa chapter president kinsa pa ang atong mapabati Brother nga ni pahayag nga namembro sa PBCM unya gi agni siya sa pamilya Mabini nga pasulod-sulod og espiritu kay dili mahingpit ang pagka-espiritual pero nibalibad kay matud pa niya niabot siya sa PBCM wala sa ilaing gianihan kundi ang magtutudlo lamang Master Tomas D. Eugenio. Usa sa tong igsoon brad doon mao si Jaime Delgado brad doon. Unsa iyang pahayag? Atong paminaw ng iyang mga pamahayag atong patalinghugan. Sa 2004, ang po ang aldig kay balo man ko nga siya PBCM o nakabalo ko nga siya matabang na ako ka PBCM ako ko. Anton nga sige na kanya balik ito. Ito na kaya gusto ko PBCM mo. Naglapitan na niya ang istorya sa ako na kinalan daw ko magpasulod sa espiritu. Pasulod daw ko sa espiritu kaya di daw ko hingpit nga espiritual kung dili magpasulod. Ako siya rito ba? Dili ko magpasalay nga magpasulod sa ngano. Dili man, wala man nag-ingon si Master na nait tao magpasulod sa niyong espiritu, wala nag-ingon. Pag-abot na mo, dili, wala nag-ingon. Kung dili, ang among kong pag-ari dili man kamo, kung dili si Master ang magyarian. Pareho gyapon Brad Ronald, Brad Rini ang pahayag ni Jaime Delgado nga matud pa ni Master dili nang pasulod-sulod sa espiritu. Didto kang Master nila nabatian. Nagani saron sa pagpruiba nga kanang ilang giingon nga si Master mo nag-ingon napatik sa usa ka libro mga higalag mga kaigsunan. Ang ilang giingon nga si Master nag-ingon nga wala na nang pagpasulod og espiritu og pagsulti og nagkalanglaing pinulungan. Atong i-display sa screen ang usa ka basahon nga naguluhan. Mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Gipahigayon kini sa Executive Vice President Reverend Sarlito R. Eugenio og sa kaubang ministro at the same time Board of Directors Brother Danilo Tinacua. Unsay pahayag sa atong magtutudlo nga muni nadunggan ni Felix Narte chapter president og ni Rodrigo Canyaman og ni Brother Jaime Delgado. Unsay unod niini sa page 82 gingon. Gikan karon pahayag sa atong magtutudlo. Dili na ko gusto mamatik pa mo sa inyong mga membro kay doon na may nagpatik-patik pod. To dili na pod gusto si Master ana. Kay sa PBCM ang akong kasuguan gidili kining pagpapatik sa lawas. Kay ang tinuod nga patik o timbre mawang patik o timbre sa Espiritu Santo. O sa kapatik nga dili literal o material kundi dili espiritual. Dugang pa din dili ka na magpasulod og espiritu og sa PBCM walay muhimo sa pagpasulod-sulod og sultig laing pinulungan. Naa nakapatik sa atong basahon mga higalag mga kaigsunan. Si Master mo'y nagmahayag ni ana. Munang gisulti o gireveal lampod sa mga chapter president kauban sa mga membro. Nga kanang pagpasulod-sulod sa espiritu o pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Wa na. Kung balikan nato ang Facebook, Brad Deber, sa mga pag-comments, mga punto nga comments lang ni Sister Adelina Amigable Mabini. Atong pagabasahon brado nagaingon ni ini. Atong i-display sa screen no. Okay. Mao kini ang gisulti niya pero unsay gibuhat nag-awaya. Matud pa niya. Wala magsinabtanay, nagkanya-kanya og garbo. Dili maminaw sa usag-usa, kumo kay taas sila sa uban.
dili na lang maminaw kung unsa buot ipasabot sa uban. Bisag diha lang, no? So, pag-ingon niya nga, wala ko na pagsinabtanay. Dili kita magsinabtanay kung inyong i-insist ang inyo ha, kay dili man kapamatud-an sa Biblia o sa sulti ni Master. Pero niya inyong basyanan sa Biblia nga among gisabot, kana kay nakasulat man, pero walang ninyo masamti nga kanang naa sa Biblia, dili na dumalayon. Hain kini Brad Rini, nga naagyod ang giingon sa Biblia nga wala gidili ang pagsultig laing-laing pinulungan. Aniya atong pagkabasahon kining ang Biblia, adunay tatak 70 Adventist Church sa nakasulat sa unang Korinto, kapitulo 14, bersikulo 39. Busa mga igsoon ko, tinguhaan ninyo sa dakong kasibot ang paghimog propesya, ug ayaw ninyo pag-idili ang pagsultig mga dila. So mao ni inyong gibasihan, mga pamilya mabini, brother and sister. Among gigamit og among gipahayag nga naagyod nga matud pa ni Pablo, ha? Busa mga igsoon ko, tinguhaan ninyo sa dakong kasibot ang paghimog propesya, mo nang pagpanagna og ayaw ninyo pag-idili ang pagsultig mga dila. Karon pangutana, asa bay dako ang paghimog propesya o mo nang pagpanagna o ang pagsultig nagkalanglaing pinulungan, Brad Ronald? Ang dako na Bradon mao ang paghimog propesya kaysa pagpanultig laing pinulungan Okay, o puri ba? pagpaltig mga dila. Ang puri ba atong pagabasahon natay Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 5, ingon ini atong mabasa. Buot ko nga kamong tanan magasultig mga dila, apad labaw pa niini nga unta kamo managhimog propesya. Ang nagahimog propesya labi pang dako kay kaniya nga nagapanultig mga dila. Gawas kon adunay magahubad sa kahulugan ini aron ang iglesia mapaligon. Atong gisusi kung haid dako sa pagsultig mga dila o pagpropesya o pagpanagda, matud pa ni Pablo, dako ang pagpanagna. Oh. Karon, kay kanang propesya kaysa pagsultig mga dila. Pero gitugot na sa unang panahon matud pa ni Pablo, ayaw pagdili ang paghimog propesya o pagsultig na kalanglaing pinulungan. Atong gisusi, dako ang pagsultig propesya, ang paghimog propesya o kanang pagpanagna kaysa pagsultig na kalanglaing pinulungan. Gani si Pablo, nag-explicar nga siya mahibalo pong musulti og mga nagkalanglaing pinulungan. Pero wa na niya na pamugoti. Nag-iming na siya tungod kay wala on mangguna. Akong pribahan og atong ipabor sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa pahayag ni Apostol nga si Pablo. Dini nako basahon sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 18 ngadtos 19 kama 22-23 ngingon ini. Matud pa ni Pablo, nagapasalamat ako sa Dios nga ako makamaong musultig mga dila sa ba musultig nagkalanglaing pinulungan, nagpasalamat pa siya. Labaw pagani kaninyong tanan. O compare sa iyang masig ka magtuto, labaw si Pablo. Kay makasulti siya nagkalanglaing pinulungan, labaw pa kuno kaninyong tanan pahayag niya. Sa 19 ngani sa sulod sa iglesia, palabihon ko nga magasulti ako og 5 ka mga pulong nga inubanan sa akong pamot aron katuduan ko usab ang uban. Ang iyang gipalabi nga makasulti sa 5 ka mga pulong. Kay matud pa kay sa paglitok og napulo ka libo. Pilam lang napulo ka libo, 10,000. Ka mga pulong pinagi sa pagsultig mga dila. Asa gipalabi ni Pablo, pagsulti lang kuno og 5 ka mga pulong kaysa pagsulti kuno og napulo ka libo nga mga pulong pinagi sultig mga dila. 22-23 atong ipadayon. Sa ingon niya na ang pagsultig mga dila ilhanan di ay dili alang sa mga magtotoo kundi dili sa mga dili magtotoo. Samtang ang paghimog propesya ilhanan dili alang sa mga dili magtotoo kundi dili alang sa mga magtotoo. Mo ni pag saysay ni Pablo sa 23 nga bersikulo atong mabasa. Busa ko ng tibok nga iglesia nagakatigom ug ang tanan nagaiyahay pagsultig mga dila. Ug unya mosulod ang mga walay alamag kung ang mga dili magtotoo, dili ba ang ilang isulti mao nga kamo nangabuang? Tanawa ang pagpahayag ni Pablo, importante man gani. Pero ngano man nga kon mag-iyahay kunog sulti og mga dila, different language. Unya dunay mosulod kuno nga way alamag og di magtotoo sa ilang istorya. Muhimo sila pag-istorya di mao. Mingon sila mga nangabuang man sila nga wa man sila kasabot. So giming na. Pero ang pahayag ni Pablo nga bugat bradiber nga atong ipasabot diha kanila kay matud pa nila wa kuno pagsinabtanay kamoy mo sabot sa mga magwawali, ha? Unsa bay atong mabasa sa bugat nga pahayag ni Pablo? Oh, ni Kung siya bay magsultig laing pinulungan do na ba kuno makuha? na Bradiber? wala gid Bradon ni Okay. atay Biblia nga maayong balita. Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi sa unang Korinto 14 bersikulo 6 nagaingon ini mao kini atong mabasa. Busa kun mo anha ko kaninyo mga igsoon ug magsultig laing mga pinulungan. Unsa may inyong makuha kanako? Wala gayod.
gawas kon nagsulti ako og mga kamatuoran gikan sa Dios o kahibalo o mga dinasig nga mensahe o pagtulunan. Tanawa ang pahayag ni Pablo, kung magsulti siya naglaing pinulungan, doon na ba kuno'y makuha ang mga tao diha kaniya? Sa tubag ni Pablo, wala gayon. Importante man kana. Muna ninyo masabti. So magyong kang magsinabtanay, sabta ang mga ministro kay nagamit mi og mga nakasulat sa Biblia nga kanang pagsultig nagkalanglaing pinulungan, hinahinay na nga gi-explain ni Pablo nga dili na mahinungdanon. Ug ang prueba nga kana siya walaon, natay Biblia nga ang gitawag ang buhing pulong, i-display na to sa screen. Sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 kama 10. Buhing pulong ha. Yeah. Ang tanang pinasahang hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan. Apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Moabot ang adlaw nga ang propesya or pagpanagda, pagsultig laing pinulungan og ang pinasahing kahibalo mahanaw. Unsa gingon? Mahanaw daw ang paghimog propesya o ang pagpanagda, kalakip ang pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Kanang hanaw unsa man na? Padayon? Hanaw mawala. Sa 10. Apan sa higayon nga moabot na ang pagkahingpit, doon na day moabot nga pagkahingpit. Ang pagkinahanglan ni ining mga gasa o hiyas, asa man gasang hiyas, pagpropesya o pagsulting nagkalanglaing dila, nga dili hingpit matapos og mawala. Inyong ipadayon nga nasa Biblia, tudlo ni Master nga ang pagsultig nagkalalaing pinulungan og paghimog propesya mawala. Asa may sabton? Kamo o kami? Si Reverend nga naghanay niini. Hain kining kahingpitan, abradiber nga gisgutan nga inigabot sa hingpit ang mga hiyas o gasa nga mao nang paghimog propesya og pagsultig dila mahanaw kana o mawala. Hain kining hingpit. Ni Brad doon ato pagkabasahon, kinugamit tag Biblia, kining The Book Tyndale Translation, mo kini ang atong babasa sa unang Korinto 13, versikulo 10, unya, ang Bisaya lang ato'y basahon Brad doon, mo kini ang nagaingon din Apan, inig-abot na sa hingpit, o unsa man tong hingpit nga moabot, na adiri, close an open bracket, sa ato pa, sa dihang makita nato ang Dios, naong ug naong, ang panginahanglan alang niining espesyal nga mga gasa, mawagtang og kini mahanaw. Mawagtang og mahanaw. Inig abot sa hingpit kang hingpit ana nagpasabot sa Dios nga makita nato sa naong og naong. Mao ko na ang matin-aw nga pagpasabot namo. Naon sa may maaway nini og sabton ninyo kami. Dili kay kamo mo'y among sabton kay gipayunan gani hain dapita ang inyong gigamit sa Biblia nga dunay pagsultig nagkalalaing pinulungan. Sa bakba ni Master nagingon, wala na ang pagpasulod-sulod og espiritu og pagsultig nagkalaing-laing pinulungan. Unya nganong inyong gipadayon. Brother and sister, akong tambag, ayaw paabuta nga muhimog lakang ang Executive Vice President og ang mga opisyali sa PBCM nga moabot sa punto nga tangtangan mo sa pagka-membro o membership sa PBCM. Dili mi ana gusto. Pero kung magpasulabi mo naa ang kagahom sa Executive Vice President og sa mga opisyali sa PBCM ang pagtangtang ni bisan kinsa nga dili mutuman ug musunod sa kabubuton ni Master nga gipatuman sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Ihonyo. Wala ko manghinadlok niini. Isulti ko lang. Kay kaigsunan daghan patatag isay-isay para dugang sa pagpasabot aron nga magkasinabtanay ta. Pero saon man ang oras limitado. Usa dinhi lang kami kutob sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Ihonyo Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Ihonyo. Kini jagsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga Evangelista ug ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Kami mo ingon, hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong Domingo kanatong tanan.